Paminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanang mga tigpawanan dito sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Maguban-uban na sab kita mga kaigsunan, kuyog kita ini nga mga adlaw aron ang pulong sa Ginoo atong madunggan og mabatian nga magtudlo kanato sa pagkinabuhi gyud nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ipaabot ang inyong nga mga comments dire sa atong live. Kaya ito ng tagagpagtagad right after mga kaigsunan. Okay, sa tanang kasunod og naminaw diha sa atong frequency nga 95.9, maayong buntag kaninyong tanan og kumusta? Kumusta mga higala? Ang Dios magapanalangin maghatag kaligon og kadasig kanatong nga tanan. Dili ta mohunong og dili ta muundang mga kaigsunan sa pagtinguha nga diin ang Dios mahimuot diri sa atong kinabuhi. Okay mga pinangga, ang kamatuoran sakit apan maghatag kinig kagawasan. Okay, paki-share sa atong live mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon sa atong mga pinangga kayo nga mga kanakan atong mga pinangga kayo nga mga higala igsuon maayong buntag kaninyong nga tanan. Kuyog tago bantay ini nga mga buluhaton nga makalangit. Okay, enjoy and stay blessed mga kaigsunan sa atong nga pagpadayon. Mohimo na kita og mga pag-ampo tungod kay importante kayo ni nga diin atong himuon sa dili pa ang tanan nga mga gimbuhaton. Amahan mo nga langit nun, salamat kay Lord sa imong kaayo gugma. Salamat sa walay puas nimo nga pagmahal, pagpakita diri kanamo Ginoo sa tinod-anay nimo nga paghigugma. Dalaygon ka sa walay katapusan, dalaygon ka Lord. Nga ikaw ang Dios nga naa sa langit, nga naghatag ka na mo kalig-on o kadasig. Lord, mahal gid mi kaayo nimo. Wanang imo minggi sakripisyuan o ginabuhi. O kini imong pagmahal Lord, among paningkamutan nga maka paabot usab kami sa tinuod among pagmahal diha kanimo pinagis pagtuman sa imong mga sugo. Amahan, kini nga among nga gibuhat. Amo gining paningkamutan nga mapanayon hangtod sa imong nga pagbalik o hangtod makabsan kami sa kinabuhi. Lord, liguna kami, dasiga kami sa imong mga pulong. Ayaw kami tuguti, Lord, nga madaog sa mga panulay o mga pagsulay sa mga tentasyon ining kalibutan. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga matuboy, ikaw ang Dios nga ngayon nga pasidunggan ug himayaan sa tibok namong kinabuhi. Salamat Lord sa mga naminaw, sa mga naglantaw, na sila karon nga panimalay, na silang trabaho, naaman sa kadagatan, naaman sa kadalanan, nagbiyahe man sila Lord, ilalom sila sa imong protection. I declare Lord, si kinsaman nga nagbiyahe, si kinsaman nga naa sa kadagatan, naa sa kadalanan, naa sa kahanginan, so bisan asa man unsa ilang mga trabaho, Father God, marisgo nga mga trabaho, makuyaw nga trabaho, Lord, dili mausap proteksyon ni sila Lord. Ako naghangyo diha kanimo, proteksyon ni sila. Giyahi sila, ilikay sila sa mga buhat sa demonyo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak nga mas ng Kristo nuluwas, kitang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat mga kaigsunan, paki-share sa atong live ining oras ug takna sa kabuntagon. Atong ipadayon ang pagsabwag sa maayong balita diha kaninyo nga diin mga kaigsunan dili ta maayong magpadaog sa mga pagsulay, pagtintal, paglutos. Munay ingon mga kaigsunan, panahon na nga ang imong nabal-an kaniadto. Mo yung panahon na nga imo nang gamiton karon. Kabantay ka, grabing training nimo, grabing pagtudlo, grabe gyud nga pag tuon nimo sa Biblia. So niabot na ang panahon nga diin imo na ning gamiton igsoon. Ang imong nabalaan kaniadto, ang imong mga hilak, ang imong mga luhod, ang imong mga pagdaig, pagsimba, diha na ni masulayan nga iabot na gyud ang gera.
Giras pagtuo mga kaigsunan, testingan gyud kung unsa gining atong pagtuo. Muna mga kaigsunan, kanunay tang nagpahinomdom, ayaw gyud padaog, ayaw gyud patintal sa tanan nga mga buhat sa demonyo, kay demonyo karon peteng paspasaon saon paglingla ang mga tao. Munang ayaw gyud likoy mga kaigsunan, ayaw gyud usab sa unsa imong commitment diha sa Ginoo. Tanang kasunod og laminaw. Padayon lang mo mga kaigsunan, ayaw ninyo balia ang unsay gibutang sa Dios diha sa inyong kasing-kasing. Diha kanimo may kaluwasan, kagawasan o kaayuhan. Buntag ka hangtod sa kahangturan. Buntog mo ang kamatayon, kadaugan nimong naangkon. Maghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari. Okay, sa tanang kasunod og naminay, paabot ang inyong mga messages mga kaigsunan kay ito yung tagaan sa pagtagad og may buntag di ay. Ato na ning kumustahon to mga kaigsunan. May buntag sa tanang kasunod og naminaw diha sa may Kulasi, diha sa may Buena Vista, diha sa may Planas, diha sa may Paradise, diha sa may Magsaysay o isab diha sa may Magubay. May buntag diyang Nanay Nining. May buntag sa tanan nga nagsunod diha sa may Magubay. Kaninyong tanan maayo nga pagpaminaw. Kanunay ta magpaabot mga kaigsunan sa pulong sa Ginoo diha kaninyo. Kanunay ta magpaabot mga kaigsunan sa mga mensahe ini nga mga sibyanan. Adlaw-adlaw ni adunay mga messages, mga mensahe nga mao maghatag kaninyo og giya aron dili ta madala sa nagkadaiya nga trabaho sa yawa mga kaigsunan. Wa tay laing kaaway dinhi yawa. Dili nang imong silingan, dili nang imong igsuon, dili nang imong isig katao kun dili ang yawa mga kaigsunan. Kay ang yawa mo gamit ginagtao mo nang dapat dili ka magpagamit. Ayaw paggamit sa yawa igsuon ko. Ayaw paggamit sa yawa, ayaw padala sa unsay hunghog o kanang sa nitawagay kanabitang hulhog ni Satanas mga kaigsunan. Nga pawayon mo si mong silingan, pawayon mo si mong igsuon, pawayon mo si inyong ginikanan, pawayon mo si inyong kauban simbahan. Nga naman, hulhog na ni Satanas. Mao na'y trabaho ni Satanas sa kalibutan pagguba sa maayong relasyon. Unyag mo ingon ka, sige, awayon ko ni, nagpadala ka ni Satanas. Dauton ko ni, nagpadala ka ni Satanas. Pero mayon ka, bisag kini ko gibati, di ko ni uyunan, mahalon gihapon ako ni. Naana mga kaigsunan, irespeto gihapon ako ni. Mao na'y trabaho si Ginoo nga wala gyud ka magpadaog sa hulhog ni Satanas. Una mga kaigsunan, ilab ra gihapon mga pinangga kay ngano ang trabaho sa Ginoo lahi sa trabaho sa yawa. O kitang mga tinuod nga Kristohanon dili magpadaog niini. Ngano man mo-fight ta mga kaigsunan. Kay ang trabaho sa yawa dili maghatod kananto sa maayo nga kahimtang. So keep sharing mga kaigsunan sa ato ang mga buluhaton nga dinhi sa live, no? I-share ninyo og ingon sab mo lanta mo sa mga nagkadaiya nga mga live mga kaigsunan aron sa mo motubo, no, makakat-on mo. Kay diha man gud mga kaigsunan mo ni. Ang daghag nakat-unan sa pulong sa Ginoo, daghan usab siya og ikasukol sa trabaho sa demonyo. Karon mga kaigsunan, so una-unaan niyo pag-ayo unsay nitabo sa kalibutan, adlaw-adlaw may patay. Adlaw-adlaw may panag-away, adlaw-adlaw adunay pagbinakbakay, adlaw-adlaw adunay mga nahitabo. No? Mga aksidente nagkadaiya lang nga panghitabo mga kaigsunan. Magmatata, dili ni trabaho sa Ginoo. Adlaw-adlaw may nasuko, adlaw-adlaw may nagdumot, adlaw-adlaw may nasakitan, adlaw-adlaw may nagpasakit. Ngano man? Tungod kay daghan mga kaigsunan ko nga wala na diha sa pagsunod sa Ginoo. Nagsunod sa Ginoo kaniadto pero nangaluya. Ngano man? Wala na ma-maintain ang kinabuhing Kristiyan, gidaog sa unod, gidaog sa pangandoy, gidaog sa kalibutanon nga tinguha. Daghang nimbiya og simbahan mga kaigsunan, wala na sa buluhaton. Ngano man? Adunay tinguha sa kinabuhi nga gustong kabuton. Ug dili na kadinay mga kaigsunan nga nahitabo ug mahitabo gyud kana. Kung saan man nato pakigbatok mga kaigsunan niining tanan kung walay mo barog. Munang diha sa imong kinabuhi, diha sa imong hunahuna. Dapat ka mga kaigsunan nga magligon.
Munang ayaw pagpadala sa mga discouragement nga ngano, ulahira na sila. Una ang Ginoo ug mas dakog na himo ang Ginoo nimo kaysa yawa. No? So mo na mga kaigsunan, ayaw gyud mo padala sa unsa man nga trabaho sa yawa sa ato nga mga kinabuhi nga naman. Kita ray alakanse. Sa kanturan, ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga hari, kanang tuhod, magaluhod, sa pangalan mo, Jesus. Ikaw gayon ang hari, hari, haris ka ng mga hari, kanang lason na sa pangalan mo, Jesus. Diha kanimo may kaluwasan, kagawasan o kaayuhan, buntad ka hangtod sa kahangturan. Buntog mo ang kamatayon, kalaugan ni mong naangkon, maghari ka hangtod sa kahangturan. Ikaw gayon ang hari, hari, Oras na to mga kaigsunan, alas 9:27 na sa kabuntagon. kanang May buntag sa to mga kaigsunan nga mga naglantaw og naminaw karon. tumalan mo, Jesus. Ikaw gayon Mubarog kalig-on mga kaigsunan sa pag-alagad sige na mo nagingon. Panahon na nga atong nakatunan diha sa Ginoo sa mga nanglabay mga panahon. Mo ni panahon nga ma-activate na to, mga ma-reactivate mga kaigsunan ato na ning gamiton. sa pangalan Ang pailob, paubos, pasensya, pasaylo. Ana mga kaigsunan, that's the moment. Nga ato na gyud nga magamit ang mga atong nahibalan. hari, Sa tanang mga naglantaw diha, may buntag Brother Darrell, morning Pastor Kim, og morning sub sa tanan. Dalaygon kayong Ginoo sa matag usa natong sa atong nga mga kinabuhi, watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. mulong ka Salamat sa Dios ug ang Dios maghatag og kaligon og kadasig kanatong nga tanan. Paki-share sa atong nga live mga kaigsunan munang atong pahinumdom. Dili gyud mahibal-an o masayran o sa mismo sa atong kaugalingon kung tinuod ba kita nga nahigugma sa Dios o nakaila sa Dios o tinuod ba kita nga musulod sa Ginoo, mutahod sa Ginoo, kung dili gyud masulayan. Muna nang kinahanglan gyud una mga kaigsunan masulayan. Papatakabalo mga kaigsunan, ani lang nga istorya kung masulayan ta. Pero ayaw gyud mo pangarasti mga kaigsunan nga kaya nimo, ihing naragyod. Makaya ko ni kung kauban ako ang Ginoo. Kaya nako ni kung kauban ako si Jesus. Kaya nako ni kung si Jesus magatabang kanako. I can do all things through Christ. Mahimo nimo igsuon, makahimo ka inay mo kung mahimo nako ni. Mahimo nato ni tungod kay naa ang Ginoo. Ayaw gyud pag-ingon nga tungod sa imong kaalam, tungod sa imong kahibalo, tungod sa imong posisyon, tungod sa unsay naa nimo, kaya nimo no. Bisag unsa pa kakadako dinhi sa kalibutan, unsa pa kakabigatin sa kalibutan, di nimo kaya si Satanas. Apan kung si Jesus naa na nimo, kaya na gyud. May buntag gani Rolidia Istaniel Roda. Blessed the morning Pastor Kim, watching from Tuba, Buena Vista. Salamat sa paglantaw. Kika ni Montanes Sara, good morning Pastor Kim, watching from Giholnga National High School, Poblacion. Salamat. Keep sharing mga kaigsunan sa Word of God. Ako ngangyo kanin tanan nga mga naglantaw. Everyday dapat na amoy mga gibutang sa inyo nga Facebook nga mga nindot nga mga mensahe. Nindot nga mga mensahe, mga biblical messages. Dili ng mga kinaugalingon nga gusto, guban pa. Ayaw na mga negatibo nga mga huna-huna mga kaigsunan kay dili na sa Dios. Sa yawa na. So dapat klaro mga kaigsunan, pulong sa Ginoo ibutang sa inyong Facebook. Pulong sa Ginoo ibutang dito. Kay ngano ug unsa imong gi-post, mao ka. Mao na ikaw mga kaigsunan, mo na imong ganahan. Kung unsa imong gi-post, mao na ikaw. O nagingon, the way you talk, the way you move, the way you act, that's who you are. Mao na mga kaigsunan ang klaro.
So, tanan mga kaigsunan, isip kita nga mga Kristohanon, akong advice na kaninyo, ang ibutang ninyo sa inyong Facebook, pulong sa Ginoo. Ha? Pulong sa Ginoo mga kaigsunan. I-promote si Jesus. Kay kinsa imong gi-promote, mao na imong amigo. Mao na imong suod. Pero nag-promote kag mga dili mao, dili gyud ka mao. So mo na makigsun ang klarong istorya. I-promote na to si Jesus, nga naman si Jesus mga kaigsunan, mauna ang imong identity. Nga kung nag-promote ka ni Jesus, na kay Jesus. Pero nag-promote ka og dili kay Jesus, dili gyud ka kay Jesus. So mo na makigsun ang klaro nga istorya. Muna gingon, og unsay imong gisulob, mao na ang imong ganahan nga biste. So kung unsay imong gi-post, mao na imong ganahan. So mga kaigsunan, klaro kaayo nga kining ato nga kinabuhi naragit sa duha ni Jesus o ni Satanas. Naragit sa pagpili kay gitagaan tag kahigayunan sa pagpili mga kaigsunan. So pamili, pilia si Jesus kay sigurado imong kinabuhi may dakong kahayag mga kaigsunan ko. Ang kangit-ngit na nga hanaw tungod sa himaya mo. Nagtuntog mo ang kamata. Sa itong pagpadayon mga kaigsunan ha, padayon lang mo sa pagsunod o pagpaminaw, minaw na taog manindo tumatahom nga awit. karon ang nagasingit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong siguron, basin sa impyerno kita mapaingon. Wala-wala sa makadaghan, ang imo karon nga gisakyan. Basin
Team on Air. Sakayan padulong sa langit mga kaigsunan, namo na atong siguro ang atong biyahe para langit yun. Okay, salamat sa tanang kasunod og naminaw. Salamat sa mga gipang mention ni Brother Darrell. Thank you kayo Brother Darrell. Ang Diyos mga panalangin o maghatag o kalig-on kanatong tanan. Alang sa mga bago pa lang nakadungog o bago pang nangalagad, bago pang nisimba, Kaning kali alang sa bago pa laman nga diin ni kanabang miduolog simbahan, kangit-ngit na atong klarohon mga kaigsunan unsa man gyud ay ang angayan nga buhaton kung bago pa kada sa Ginoo or unsa man ang dapat nimong hisayran, no? Kinaman tay mo nga mga butang kay basig gatuo ta mga kaigsunan ba kini akong kakakuyawan. Gatuo ta og misulod na tagsimbahan, naminaw na tagwali, ning apil na ta sa mga activities diha. Unya ning participate na gyud ta unsay mga activities sa simbahan, kuyog ta unsay mga trabaho sa simbahan na naata, unsay mga gitawag og contribution diha, ni apil ka, contribute pug ka. Yan hangtod ni abot ang mga panahon nga nadasig ka, naligon ka igsuon, isugod na ka og perform sa unsay kasagaran nga bulhaton sa simbahan. Ato sang klarohon mga kaigsunan nga sa imo nga gibuhat nga pag-perform dili na mo'y assurance nga makaadto na taglangit. Adunay mga butang nga dapat atong klarohon. Bisag unsa ka kadasig si kang live, si kang istorya sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman akong gikabalak-an mga kaigsunan kung kana nga mga panghitabo nindot kay na. Apan dili magutanan nga sitwasyon da sa simbahan nga kalipay. Dili tanang sitwasyon da simbahan mga kaigsunan maayo gyud ang maayong pagpaminaw na to. Kana bang tanan na tumadunggan na amagi mga pulong usahay nga murag babug-at lanta. Ako kuyawan kung mahitabo igsoon nga wala tay lig-on nga pundasyon da sa pagsunod sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo, taphaw lamang dali kay kang mo withdraw, mo atras. Nga naman mga kaigsunan, walay gamot nga nakapundar. Walay lig-on nga pundasyon sa imong nga pagkakristohanon, kay dili ka matawag nga kristohanon kung ning simba ka lang. Di ka matawag nga kristohanon kung ning halad ka, nagikanapulo ka, naa ka matag Domingo. Ang tinuod nga kristohanon mga kaigsunan mao ni ang naay Kristo sa iyang kinabuhi. O unsaon man nga ang usa ka tawo matawag nga naay Kristo sa iyang kinabuhi, sa dihang siya mituo, sa dihang siya midawat, o sa diha nga siya nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. No? Nagkinabuhi pa ha? Nagkinabuhi unsay gusto sa Ginoo. Ha? Mao na mga kaigsunan dapat ikinabuhi ang unsay gusto sa Ginoo. Unya, usa sa mga mahitabo, aduna gyud mga testing sa kinabuhi. Aduna gyud mga pagsulay. Oh, giunsa nimo paghandle imong pagsulay? Sa dihang gisulay ka, sa diha nga adunay mga problema kay kini ra problema igsuon, dili mo ilani og pangulo. Kini problema di po ka kapili sa problema. Di ka kaingon nga iunani lang problema ha, kanilang problema ha kay murag gaan ra, madala ra. So sa panahon nga niabot ang nagkadayang problema ag pagsulay, unsay imong giunsa nimo paghandol? Nahandol ba nimo ni sa maayo nga paghandol nga una? Ang paghandol nimo sa problema wa ba ka posibleng nakasala? Oh? Wala ba nimo madugang ang bati nga imong nadungog og nabati? Wa ba nimo ni nahimong bati pod? So ang paghandol mga kaigsunan, imo bang gihandol nga dili ka makasala? Kay dunay mga pagsulay nga sa atong kinabuhi o testing sa atong kinabuhi nga posible mga kaigsunan makasala na hinuon ka. Oh, tungod kay wala kay kaalam kay balo unsaon paghandol ni. Number 1, nga dapat nimong ihandol ang imong emosyon. Emosyon mga kaigsunan, your emotion. Dapat makontrol mo ning imong emosyon mga kaigsunan. Kay ngano, delikado ni. Sunod mga kaigsunan, nga imong i-control kanang imong
garbo. Pride. Oh, daghan kay nga inog dapat i-control man kayson og balantayan sa panahong mabot. Sunod. Kining unod. Ha? Kining ato ang nga emosyon, kining ato ang garbo o kining ato ang igsoon nga unod. Ug mauni maghari mga kaigsunan sa atong kinabuhi, mo kini sila. Mauni magkatanday mga kaigsunan. Lisod kaayo nga kapugnan kundi ka makakomit og sala. Ngano? Lisod kay ni mga kaigsunan ug kunay maghari ug di nato ni makontrol ug di nato ni mabantayan. No? Kay ngano? Dili palakan sina tungulod. Kini itong garbo, lalong dili palakansi. Madahan hinoon. O lahir ko na. Sunod. Kini itong emosyon. Emosyonal kay ta. No? Emosyonal kay ta mga kaigsunan nga modala sa mga problema, mga kalisod. Ha? Grabe kay ta. Mana ra na ba dayon, no? Pasaylo aragyog ko kay nadala ragyog ko sa kong emosyon. Mao na. Sa panahon nga lagot kay kasuko kay kaigsuon ko, di jud ka moingon nga nadala ka sa imong emosyon. Adto na motukar ng emosyon kana imong gibate pag maabot ng panahon iniglurang na sa baha. Igsoon, nay panahon nga kusog kay bagyo. Pero ay kalimot, bisag unsa ka kusog sa bagyo, mabot gyud ang paglurang. Ha? Bisag unsa ka kusog sa bagyo, mulurang gyud. Bisag unsa ka kusog sa balod, mulurang gyud ang mga kaigsunan. Na adto na maabot sa punto ang pagmahay iniglurang na. No? Adto na mabot sa punto ang pagmahay inig hura na sa baha. Muna mga kaigsunan, dapat knowledgeable ka nga sa panahon nga maabot ang baha sa problema, bagyos problema, katigo kang mo control. Ha? Muna'y usa sa pinakabugat mga kaigsunan nga dapat tan-awon sa tao, bantayan sa tao. Kay ngano? Imbis usara ta ang problema na himong duha. Imbis wala untay problema sa umaabot, inirata nga to the present na nanong kay paabuton sa umaabot. Kay ngano man gidaog ka sa imong garbo, gidaog ka sa imong unod, gidaog ka sa imong emosyon. No? So nanong tay paabuton una no ani. No? Muna mga kaigsunan, muna usa sa tong balantayan, kitang mga Kristohanon karon dapat magbantay. Muna di magpadaog anang trabaho sa yawa, mga kaigsunan kay kining yawa, pero tigyong pagkadaghanag pamaagi. No? Una, pagkawat, pagpangawat, pagguba, pagpatay. Muna yung mga trabaho sa yawa sa itong kinabuhi. Pero meron si Jesus arong gubon ang trabaho sa yawa. Unsa ang pagkaguba sa trabaho sa yawa, mga kaigsunan nga nagpadalaman ta. So, muna giingon, kasayang sa pila ka tuig nimo nga pag-alagad sa Ginoo, imorang gipaguba so sa kay gayon. No? Kataas sa panahon nga pag-alagad pating usika. Oh? Pating usika igsoon, imorang guba sa usa kay kayon. Nagpadaog ra ka sa imong emosyon, nagpadaog ka sa imong unod, nagpadaog ka sa imong garbo. Now kung kining garbo maghari istong kinabuhi mga kaigsunan, wa gini ikatabang diri nato. May tabo lamang mga kaigsunan kining atong garbo kung mo ni patuyangan, kining atong unod, kining ato ang emosyon. May tabo mga kaigsunan, malao tinuon ang atong kinabuhi. No? Malao ang atong kinabuhi. Luoy kay kita mo makaluluoy ra mga kaigsunan. Oh, kita ray makaluluoy kung magpadaog ta niining atong gibati, niing atong emosyon. So kung tambag kaninyong tanan kanato mga Kristiyan isi pastor, ayaw mo padaog sa inyong emosyon. Dapat magmahamtong kas pagkakristohanon. Ha? Di ka magpadaog sa imong unod. Di ka magpadaog sa imong garbo. Implement ang tama. Implement ang insakto. No? Og mali, mali. Og tama, tama. Ana mga kaigsunan. Ayaw uyoni ang sayop. Ayaw ng false humility nga bisag kabalo ka nga sayop, kabalo ka nga dili mao,
kabalo ka nga makadaot, kabalo ka. Tungod lang sa imong kaluoy, tungod lang sa imuha nga pagkatawhanon, gidaog ka, nahitabo yun igsoon. Imbis matabangan, mahapalayo ni mo siya sa kasalanan, daw sama nga imo lamang siyang gidaot. Pagod anang istorya nga. Kabalo jud ka nga, kanang inyong mga anak, dili pa ngayon nga ipaipunon o dili pa ngayon minyoon, kay wala pa sa saktong edad. No? Kabalo jud ka ana, nasala na. Pero sa nitabo, imyong giipon tungod kay maluoy ka. Kay anak gud taon, maluoy ta na itong anak. Ha? Tungod na daog kasi mong kaluoy, imong giduot ang imong anak ngadto sa linaw nga kalayo. Inana mga kaigsunan. Wala ka kabarog sa unsay tama, gidaog ka sa imong pagbati. Gidaog ka sa imong unod, gidaog ka sa imong emosyon. So muna mga kaigsunan, ang dapat balantayan kay daghang panahon na bisig kabalot ang sala, ato na lang tugutan kay mao lagi naikog ta o naluoy. Dili ko mahadlok, dili ko mabalaka, bisan sa mo abot. Kay ako nang nasayran, ug ako nang nasinatian. O Diyos, pagkamaayo mo, dili ko malisang, dili ko magduha-duha, isa na dunay problema. Kay ako nang nasayran, ug ako gyud ginatubuhan. Ikaw lang yun ang kasulbaran. Maayo ka nga Diyos, gamhanan ka nga Diyos. Walay sama ka nimo, pagkadako sa gugma mo. Maayo ka nga Diyos, milagruso ka nga Diyos, hangtod sa kahapturan. Magduha-duha, bisa na tunay problema. Oh, oh,
dito sa kahamturan. Maayo ka nga Diyos. Pastor Tim on air. Ang atong Dios grabe ka maayo, grabe ka gamhanan, grabe ka milagroso, manang wala na makalabaw kaniya mga kaigsunan. Ipadayon na to ang konsetong nasugdan diyan si Ginoo. Managingon ato gyud nga ipangimbasugan mga kaigsunan nga mapatigbabaw ang tinuod nga gugma, ang tinuod nga pag minahalay. Okay, sa tanang kasunod og naminaw sa tanang mga naglantaw mga kaigsunan atog yun nga tinguhaon. Nga tinuod bata nga naluwas. Tinuod bata nakaangkon sa kaluwasan. So dili ang pagsimba, dili ang pag adto sa simbahan may makapaluwas nimo. Hinon usa ni siya sa guide. Unsa man day pastor ang makaluwas gid nako? Ang imong pagtuo ni Kristo. Ang imong pagtuo ni Kristo, ang imong pagdawat ni Ginoong Hesukristo, manay maghatag kanimo kasiguraduhan. So kinahanglan kang mutuong mudawat ni Kristo, di kanina yung mga pagsimba, mga pagampo, paghatag ug uban pa. Manay bunga sa imong pagkanak sa Dios o bunga sa imong pagtuo. Kang tinuod nga may pagtuo mo buhat sa gusto sa Ginoo. So diha may bala nigson kung tinuod mo na imong pagtuo o dili sa imong binuhatan. Kay daghan pong naay maayog binuhatan. Pero wala makatuo, wala mutuo ni Kristo. Posible nakatuo pero wala kadawat. So dapat man kaigsunan naagid ang pagdawat. Naagid ang pagtuo. Mutuo ka, mudawat ka. Dayong ugon sa man ang imong gituan o kinsa imong gituan, imong sundon ang imong gituan. Kay mauna ang angayan nga himuon ug buhaton sa atong mga kinabuhi. So sa tanang kasunod og naminaw, tinguhan ninyo nga si Jesus ang inyong tuan. Ayon nagsipyata igsoon. Ngayon kilimbuhaton. Sa kakulang sa kaalam o kahibalo, sa maong gihapon, gitahasan mo ako. Wala ko masayon sa akong ugma, apan dunay Labihang ninduta mga kaigsunan no sa kaayo sa ginustong kinabuhi. Dugay na mga panahon naguban ta diri sa live. Dugay na mga panahon nagkuyog ta dinhi adlaw-adlaw inyong nadunggan ang mga mensahe sa Dios sa nagkadaiya nga mga maguwali. Muna igsuon, ayaw ka busy sa trabaho sa kalibutan, ka busy sa trabaho sa Ginoo. Kaysa pagsige nimo trabaho diha sa Ginoo, kanunay ka nga makaangkon og panalangin, makadawat ka sa panalangin, unsa ang tinuod nga panalangin, tinuod nga kabaguhan sa imong kinabuhi. Wala kong masayo sa akong Pastor Tim on air. Oras na to mga kaigsunan, alas 9:50, 9 na sa kabuntagan. Salamat kay sa Dios sa dili madugay. Musibay-bay na tadiya kaninyo mga kaigsunan. So sa last na to nga paabot kaninyo mga kaigsunan.
taliwala sa imong pagsulay kabugat sa kinabuhi. Ayaw huna-huna nga nag-inusara ka. Huna-huna nga kuyog nimo ang Dios o gusto lang ka nga paligunon pa sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay. Ayaw huna-huna ang gibiyaan kag Dios. Ayaw huna-huna ang gitalikdan kag Dios. Huna-huna nga naglantaw nimo ang Dios o giunsa nimo paggamit, giunsa nimo pagdumala ang iyang gitudlo nga mga pamaagi unsaon nga makasurvive ka sa problema. Hangtod pagsalo, ngalan mo mabayan. Sa kaharuhay ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala akong masayo sa akong ugma, abandon ang gitagana. Labihan kanindot sa saan mo kanako magkinaunsa ang kinabuhi. Simbahon, bayawon ug daygon ka, Diyos ko. Sa imong gisangon, nabuluhaton, ikaw nagapamuhay. Sa kakulang sa kaalam o kahibalo, sa maong gihapon, gitahasan mo ako. Wala ko masayon sa akong ugma, abandon ay gitagana. Pastor King on air. Alas 10:02 ang oras mga kaigsunan, maayong gabi sa tanan nga naa sa gawa sa nasod. Maayong udto, maayong hapon, maayong buntag sa tanan, no? Sa bisan asa nga mga naglantaw karon. Maayong gabi inyong daan diha tanan, napoy kadlawon ron. Napoy mo pay pagsugod og gulungit-ngit. Pero disto alas 10:03 na mga kaigsunan, no? Salamat kay Stingson, Brother Gilon. Salamat sa Dios sa imong nga paglantaw. O salamat usab sa tanang kasunod na minaw. Padayon kita makaigsunan sa pagkinabuhi nga balaan, matarong subay gyud sa kabubuton sa Ginoo. Tingwa ang mga butang langitnon, tingwa ang mga butang sama gyud sa or kana gyung magi gusto si Ginoo mga kaigsunan kay ngano pag mo na yung gitinguha dili ka gyud alakansi. Pagsalo, Mayong pagpamahaw dia Brother Gilon, kumusta naman ang kinabuhi? Asa naman karon napitas Pilipinas dagway? sa Salamat kay si Ginoo. kabuhay. Okay, namahaw na mo diha, ako namahaw na pod. Ya kining karon murag pahuway ta kay medyo lain akong paminaw mga kaigsunan. Kini bitaw nga kalit nga kining atong panahon ba? Kay usahay god natay trabaho igsuon ko nga makapasingot na ta nya nakalimot ko nga wata kaligo nya na initan na ulanan nataligsikan ug uban pa naligid kalikayan nga maabot yung subawan ta mga kaigsunan. Ya di man pwede gon nga sa atong trabaho labi na yung pag-atos mga buluhaton kay nadugangan mga atong mga buluhaton mga kaigsunan. Kani nga di ginato paningkamutan nga maabota sa dapit nga adunay mga nagkinahanglan og pulong sa Ginoo. Munan dinhi usab makaigsunan makahatag jud kog higayon, no? Higayon ba nga maka-live ko sa talagsal gyud usahay once a week ra gyud mga kaigsunan, no?
So tan-aw lang mo sa uban nga mga nag-live mga pinangga no nga kada adlaw halos adlaw buntag o gabi na nga pag-live. So ala dito lang mo mga kaigsunan lantaw ako talag sarili ko maka-live tungod sa ubay-ubay mo na to nga trabaho, ubay-ubay na tong gyatiman mga kaigsunan mo ning ingon ani ang kahimtang. Salamat sa Ginoo sa tong igsoon nalarig hapon siya sa Lapu-Lapu basak no. Okay, salamat kayo. So, padayon da basi mabot ang panahon Brother Jilon nga magkita-kita ta ninyo basin wala to dama na makaabot ta ng mga lugar raha. Mabot rin ang panahon ng mga kaigsunan na maabot rin magkita-kita ta ninyo sa ato nga mga pinangga nga mga tiglantaw sa ato nga live magkita ta personal. So ako kabalog kanos ana pero sa pagi sige na mahitabo na. Unsa man nga trabaho, mga butang nagipiyal sa Ginoo nimo, ampingin ni og himuan ni nga makapaymuot sa Ginoo. Ayaw lang pagtipig og mga butang nga makapadismaya sa Ginoo mga kaigsunan no. Ayaw lang pagtipig og mga butang nga makapadismaya sa Ginoo. Pagtipig og mga butang nga una makapalipay sa Ginoo, pinagamitan ni para sa Ginoo. Kaya kung ingna nga ang butangan wala gi kauyonan sa Ginoo, imong gamiton para sa Ginoo. Dili na pwede mahitabo nga mga butang nga wala na gi kauyonan sa Ginoo. Gamiton para sa kimayaan sa Ginoo. Pero ganoon ang istorya nga ako mangawat ko. Kaya kini kong pagpangawat ang ako makawatan, akong itukod og simbahan. Adi gina pwede mga kaigsunan ha. Hindi gina pwede mga kaigsunan nga mangawat ka kay imong itukod og simbahan or mangawat ka kay imong ihatag sa mga pastor aron magamit sa buluhaton. Hindi na pwede. So salamat mga kaigsunan no. Dapat na may kaalam og hibalo kita sa pagsunod diha sa Ginoo. So muna gingon paminawa ni you cannot worship a right God in a wrong way. Dili ka pwedeng makasimba sa sakto nga Dios sa sayop nga paagi. You cannot worship a right God in a wrong way. So dili pwede gyud man kaigsunan nga imuha nga simbahon ang Dios sa sayop nga pamaagi. Mayong buntag diha sa ato nga pinangga nga igsuon. Pastor Anilia Abalye. Salamat sa Dios kayo. Salamat sa paglantaw Pastor Anilia nga nakaroon na himutang sa Buena Vista. Og mao gina mga kaigsunan nga kita magpadayon ta sa pagsunod sa Ginoo nga matinud-anon kabalo mo mga pinangga. Ako ning Osborn. Dili assurance ang number of years nga imong pagpangalagad sa Ginoo matawag na ka. Tinuod na Kristohanon. Dili ta makasiguro nga taas na ang imong pagsunod sa Ginoo. Aduna na kay hingpit o hugot nga pagtuo. Muna sa itong kinabuhi mga kaigsunan, dapat aware kita ni. Kaya doon ay mga pagsulay nga na-overcome karon. Di ta ka paniguro sa next nga pagsulay. No? Unang ibutang ra gyud ang imong kaugalingon Lord, wala ko'y arang mahimo. Unsa nga mani nga mga pagsulay, unsa mani nga mga kalisod, wa ko masayod, pero Lord nasayod kag unsay akong kakayanan. Ug tan-awa tutuki ang Biblia. Wala siya pagsulay kalisod nga ihatag nimo. Kadili nimo kaya kay hatagan kaniaglot sanan. Unsaon nimo paglusot sa pagsulay kung may distansya na ka sa Ginoo? Unsaon niya paggunit nimo nga walayo naman ka? Unsa man nga mga pagsulay, unsa man ang mga kalisod sa imong kinabuhi, ayaw palayo sa Dios kaysa dihang naa ang Dios, maka-survive ka. Samtang naapa nimo ang Dios, samtang kuyog pa nimo ang Dios, samtang uban pa nimo ang Dios, unsa man ang kadako, unsa man ang kagamay, makalabang ka. Pero bisag unsa pa na kagamay, kung wala na nimo ang Dios, maglisod na ka.
Wala mga kaigsunan, dili ka pangarastian ning pagsulay, dili ka pangarastian ning kalisod, dili ka pangarastian ning kahimtang sa kalibutan. Pamilya nimo, silingan nimo, kauban nimo sa simbahan, imong pastor. Manay unsa man nga mga pagsulay, kalisod, dapat katigo kang mohandol nga dili ka makasala. Unsay buhaton kung aduna niabot na mga kaigsunan? Handle with care. I-handle lang mga kaigsunan with care. Kaya mo nag-ingon, niabot ng pagsulay, sample ha, himo na tag-sample. Niabot sa punto nga napasanginlan ka ba? Napasanginlan ka nga ikaw nagkuha sa gwapo kaayong sinina. Napasanginlan ka. So akyos lang. So walay ka pa matuod. Wana. Asa maga kung sinina nga imo mang gikuha. Kinsa man puy gaingon nimo nga akong gikuha. So sikuan, pwede na kuha na. Ya wala, suko na. Namuligi na, uguban pa. Ya wala pa gani ka pamatud mga kaigsunan. Ani ha, tudluan ko kamo mga kaigsunan para klaro lang yan. Dini sayon kay posibleng mabutis kong kinabuhi. Tanan akong gitudlo mga kaigsunan. Wala ko mag-ingon nga skip ko ana. Ako pa'y mauna ana. So si Brother Jilon Suito na mani basic sa law. Diba? Unsaon pag tan-aw makaigsunan is dapat makapamatuod ka sa kumpletong ebidensya, diba? Tama na, Brother Jilon. Ang istorya, ang accusation dapat mapamatud-an kini sa kumpleto. Kaya ang uso karon na CCTV, ang uso karon pwede ka maka-video, pwede ka maka-record mga kaigsunan, so dapat mapamatud-an. Another is adunay mga witnesses. So giunsa man nimo na paghandol kay base pag-ingon nga ikaw ginagkawat sa sinina. Usa imo ko masigilan? Dahan Pedre. Iso kayo na. Sa mga kaigsunan dapat imo na mahandol, kalma lang. So mo na mga kaigsunan usahay man god. Kamantay mo kung gisulti ka na emosyon. Na emosyonal gihugay na mura man ko gi-high blood hinuon kay salan god nga. Diri ra ko niya. Ako na pasanginlan siyang sininang nawala. Nginana ba? Kay kabalo mo kaigsunan, mostly sa tao nga walay ikapamatuod o walay rason, mamuligi na. Kabantay mo, nahitabo ba gini sa itong mga ginikanan usahay nga kung lupigon sila sa rason, mugamit sila sa pulong nga way respeto, way pagtahod. Wala mga kaigson mo gamit sa term nga way pagtahod, way respeto, kay gilakan si man sa rason. Kay gano man siya mao gini ang kamaturan. Ane. Nganong niingon imo di yung pangutanon, simple lang, kalma lang ba? Nganong nakaingon man ka nga ako'y gakuha sa imong sinina? Naabakay ikapamatuod, naabakay mga saksi nga ako gyud ang nagpunit sa imong sinina? Mana mga kaigsunan, ikaw man kuno, dili paghihapon na, nakita ba niya nga ako gyud? Ana lang simple lang kayo, look for the subject. Ayaw dito react. Kapamatud-an gyud nga adunay mga saksi. Kapamatud-an mga kaigsunan. Ana ayuhon gyud ang statement word for word. Yun sa pag-istorya, unsang usang istorya, kinsa mga saksi uban pa. Aron mga kaigsunan husay. Dapat katigo ka ni anak mga kaigsunan. Kay ngano, sometimes dili na malantaw unsay isyu dito na sa emosyon. Wala dapat mga kaigsunan sa itong pagsunod sa Ginoo, dapat wise ta. Wise ta mga kaigsunan. Kay ngano, ang reaksyon na to usahay, mao na mahitabo. Dili pwede mga kaigsunan nga munay gyud adunay panahon nga modepinsa ta sa tong kaugalingon. Si Paul nindepinsa siyang kaugalingon. Base, pero ang iyang pagdepensa igsuon ko kalmado lang. Sa iyang pagdepensa igsuon ko klaro. Kay kitag nakasala dapat mo angkon ta, pero dapat mapamatud-an una kini sa mga saksi.
Ano mga kaigsunan, kitang tanan, dapat dili ta mo deny kung napamatud-an. Nga kung muna gingol, kung nakamatikod kita nga murag nasipyat man jud ko ato, di na kinalagsaksi pa. Pero kung lantaw nimo nga murag wala man gyud ko'y nabantayan nga nagkulang ko ato napita, so basig na nakabantay, so ari ka mo refer ka sa uban, nakabantay ba ka nga nasipyat, nakasulti ko ana mga butanga? Di ko no be? Kay lisod ba kay mga kaigsunan mo angkon ka bisan wala nimo nahimo? So dapat mga kaigsunan, mapamatud-an kini sa daghang pamaagi. Bagay due process. Yun anak mga kaigsunan kay ano. Sometimes muriak ang atong emosyon, ang atong garbo, ang atong unod. Musangput na sa daghang pagpakasala. Ato sa i-recognize niya itong mga naglantaw, mayong buntag dihan ni Brother Alan Torres Oben. Salamat sa paglantaw nga nariya sa Cebu. Ang isab ni Rose May Aninyon. Good morning, Pastor, watching here in Cebu. Salamat. O gatong pinangga Gigson, kumusta dia Brother Renel Dolingoy? Salamat sa pagsunod. Amin gyud, dapat kalma lang gyud tang tagtingog, dili pinaisog kay wala na dili na nato. Mana mga kaigsunan, kalma lang, mangutana ta sa subject. Look for the subject mga kaigsunan. What is the issue? Focus on the issue. Isama kang niya nga bate ha. Napasanginlan ka, nakusaran ka nga nangawat siyang sinina or gikuha iyang sinina. So dito rin pangutana. Kita ba ka nga akong gikuha ang imong sinina? Next. Naba ka ikapamatuod nga ako'y nagkuha sa imong sinina? Sunod igsuon ko another subject. Unsa ba kalayabol kining witness? Unsa ba siya kalayabol? Unsa ba kakasaligan ang mga witness? Di ba? Unsa ba kakasaligan? Unya napagani nay pag napagani nay inana makison kung inana bitaw basic lang. Imo paganing i-check og kinsa ning witnesses, unsay background niya, unsay iyang kahimtang, apil pa na, check upon pa na pag-ayo mga kaigsunan. Kay base siya dili presence of mind. Di ba? Wala siya sa saktong panghuna-huna. Or nadala lang po sa istorya or gidaog sa emosyon, so pakitinaghan ang mga kaigsunan. That is why pagdating diyan dapita, dapat katigo ka mo handle, kalmado ka mga kaigsunan aron mahandle nimo ang sitwasyon, aron dili ka maabot sa issue na to nga dili maabot sa pagpakasala. Salamat, maayong buntag diha ni Elvi. Morning Pastor. Pastor Kim watching from Albual. Salamat sa mga taga Albual nga nagsunod og naminaw kanato mga kaigsunan. Muna mga kaigsunan, sa dili pagid ang tanan dapat mapamatud-an kini sa daghang pamaagi. Salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Muna mga kaigsunan, mga para malikayan ang nagkadayang mga problema at mga pagsulay. Unang usahay, kita ra po hinungdan nga nung niabot ang mga pagsulay. Mga kalisa, dili begit sa yon mga kaigsunan. Na? Sakit ba? Kabalo mo, ayaw mo pagarasti kung abot ang pagsulay. Ignar gyud Lord, makaya na ko ning tanan ko na aka. Imong tan-awon mga kaigsunan ko. Sa nag-accuse o sa mga giakusaran, sa accuser o sa giakusaran, asay nagpabilin sa pagbuhat og matarong. Muna gingon, basic, balik. Unsay nabuhat sa nag-accuse o unsay nabuhat sa giakusaran? Ug unsay mabuhat niya ug unsay nabuhat niya? Ana mga kaigsunan ang usa sa paglantaw. Manang ayaw gimong padala, be wise mga kaigsunan ha. Be wise, di ba? Mabasa sa Bible, be wise. Kinahanglan mahimo kang magmaalamon sa nagkadayang sitwasyon mga kaigsunan kay ngano man. Kung di ka magmaalamon sama sa kaalam ni Jesus mga kaigsunan, di magita kaapas, pero at least duol-duol lang yun.
pwede kang tintalon og linglahon ni Satanas. Ulog-ulugan ka lang ni Satanas, mga kaigsunan. Be wise! Dapat ang Kristohanon maalamon sa pagdetect sa trabaho, sa yawa, mga kaigsunan. Munang dapat Kristohanon maalamon karon. Ikaw nagapamuhay Sa kakulangan Alas 10:20 ang oras, mga kaigsunan. Hapit na ko mo si Baybay o mo si Baybay na gyud ko. Salamat kay sa inyo nga paglantaw, salamat sa inyo nga pag-share, salamat nalaygon kayong Dios munang mga kaigsunan ako magadasig kaninyo. Ayaw gyud mo padaog sa pulong, sa istorya o guban pa. Huna-huna agyod ang pina kasintro. Pwede ang tao magkamali. Timaniha, ang tanang tao magkamali. Ako masipyat ko. Pero huna-huna igsuon ko. Ayaw pag kinabuhi sa sipyat o dapat ikaw bisan unsa man ang imong naabot, katigo kang mangayo pasaylo. Katigo kang mopaubos. O diha ra kutob, humana di na balik-balikon, di na ipo sa social media. Ha? Og naay problema mga kaigsunan sa matag usa sa simbahan sa bisan asa, ayaw ipo sa social media kay ngano? Dili gyud na maayo. Dili gyud na maayo og dili na buhat og usa ka Kristohanon. Unsay angay buhaton igsoon pag adunay problema? I-confront ang concern. Adtua ang tao, pakikistoryahe ang tao. Ha? Pakikistoryahe, tama ba? Wagre ba man na makaigsoon kung aduna kay kayubos, kalagot, kapungot or misunderstanding unsay angay buhaton? Katong tao nga imong nahiubsan, katong tao nga nakapasakit o nakapaguol, nakapadismaya nimo unsay buhaton, kato mo imong duolon, tama ba? Dili ipo sa social media kay ngano matod pa sa wali ni Pastor Ron dyan kanay ana nga mga kinaiyaha binata na. Muna mga kaigsoon unsa, i-confront siya, pakikistoryaha siya. Muna giingon sa Bible igsoon. No? Sa istorya pa to sa kuan, muna tinalawan. So, kung mag-atubang, piting hiluma. Pero kung ano social media, piting sa baa. Muna igimon mga kaigsunan mao ni. Kinahanglan ka nga may prinsipyo. Kung adunay problema, tanang mga naglantaw karon. Kung naamoy problema sa inyong pastor, na may problema sa inyong igsoon, ayaw niyo social media. Kaya di mo na makontrol na social media, inikalat anak, kalat na gyud na. Kabalo mo, ang naghuna-hunag bati. Mo na rin nag-una-unang bati mga kaigsunan. So wa ka man nag-ingon. Kung wa ka kabalo sa tibuok nga istorya, ayaw lang sa pag-comment. Kung wala ka kabalo sa tibuok nga istorya, ayaw lang sa gyud pagkomento. Kay lisod kay makakomento ka, niya wa nindapig din kag usa, wa ka kapaminaw sa usa. Problema na igsoon ko. So ani ako itudlo niya mga kaigsunan. Pag wa ka kabalo sa tinud-anay gyud nga istorya, tambag lang nga moagi kag tunga. Anaa lang pagtambag nga simple kayo. Unsay mga nakita nimo nga dili maayo o dili mao, pakikistoryahe lang siya. Anaa lang igsoon, di ba? Kung naa kay nakita nga dili mao, dili husto sa imong nga panglantaw, wala ka, nahiubos ka, nalagot ka, pakikistoryahe lang siya. O di ba mao mo gini tama mga kaigsunan? Usa na sa pinakanindot nga proseso mga kaigsunan. Og adto na nimo isa-isay ang tanan ingon ani dayang nahitabo. Pagkauman magdala-dala kag pasaylo. Di ba mga kaigsunan? Ana ra ka simple. Natong tambag ka natong tanan. Kung unsay problema, unsay kalisdanan, unsay kapaitan, unsa diha, ayaw i-post sa social media. Namoy mga emosyon diha mga kaigsunan, o sige bati nimo diha. Wala naging pastoron dyan ay mo pagbinata. Dugay ng pangalagad si Ginoo niya magdayapir o dugay ng 33 na edad, 50 na edad, 40 na edad, niya magdayapir pa, magbidbiron pa. O so muna mga kaigsunan say tama, pakikistoryahe ang usa ka tawo nga wala ka or nahiubos ka niya or may gibati ka mahay. Kuhita.
Pwede ba mag-istorya ta? Muna trabaho og professional Christian. Adunay karabang, adunay kalidad. Kay kabalo ka kung i-post nimo igsoon ang unsa imong gibati, binata gid na siya. Unprofessional type of unsa na ko ay? Unprofessional mga kaigsunan, uneducated. No? Uneducated. So muna mga kaigsunan, kay ang tinuod nga educated mga kaigsunan, formal gid na siya. Unsa pag formal, kabantay ba kag mga hearing mga kaigsunan? So dapat makapanayag siya nga side, paminahon ang iyang side, paminahon ang ring nga side. Ana mga kaigsunan, at least katigo ta mo handle mga kaigsunan. Kay lahi man mga kaigsunan karon, kay ari na social media ibanat-banat mga kaigsunan. O diag mga tubang. Wala na kuko na mga kaigsunan. So muna mga kaigsunan nga atong tagaag higayunan ang usa. So una, kung adunay mga inana nga sitwasyon, tambag ang imong himuon, igsoon. Ayaw dinhi kay wala mi kasabot unsa na. Malibog di ba kabantay mo, libog ka no. Libog ka na unsam na gwini. Pakiking na tambage. Kanang imong gibati ayaw ibutang social media kay binata na. Pakigsulti tawagi video call, i-chat. Kamorang duha pag istorhanay ayaw may giapil-apil. Kabalo ka unsa na nga klase nga attitude? Nangita nag-sympathizer. Nangita nagmudapig, nangita nagmulaban. Kay ngano man kabalo siya siyang kaugalingon nga alanganin siya siyahang rason. Mao gid na mga kaigsunan. So atong itudlo diya kaninyo aron ang hapsay nga atong pag-alagad sa Ginoo, not only that, dapat maalamon ka sa paghandle mga kaigsunan. No? So muna ang dapat himuon mga kaigsunan ko. At least knowledgeable na ta. Mao din ni tama di ay. Ayaw sa social media kung sa imong gibati, kung sa imong ayaw sa social media mga kaigsunan. Ari nimo ibut, ari nimo pakiistoryahi ang tao nga concern, pakig hinabi nga to kaniya aron gyud mahimo nga dili mag-wonder why kamong mga followers mag-wonder unsa man nagway. Ang problema sulod ipagawas, ang problema sa gawas ipasulod. Sa mga kaigsunan, mo ni dapat Kristohanon magmahamtong, amen. Dili magbinata, amen. Di na magbinata mga kaigsunan. Dili na magbinata sa pagka-Kristohanon, maghinamtong nata kay nganon ini katapusang mga panahon. Dapat yod lig-on o kusgan nga mga Kristohanon. Kasaya nga mga kaigsunan, dugay kayong pangalagad sa Ginoo niya mo kalitra pagbinata. Dugay na ba niya? Dayapir mga kaigsunan si awat ang waliha pero tinuod agree magyukato mga kaigsunan yung saben magbinata ba punta unsa man klase ang pagkabinata pastor bisang mga butang baga dili na angay tagdon atong tagdon pa gyud di ba hamtong naman unta mo magtutudlo na unta pero unsay nita mo gatas paghapon hurot ning gatas sa market mga kaigsunan kay daghan pa mga bata di ay so ang kamatuoran sakit pero ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Sige mga kaigsunan, thank you kayo. So hopefully nasabta na to ang gitudlo kung saan nga mahimong maluwas ta. Mutuo, mudawat. Nya magkinabuhi sumala sa gisulti sa Biblia. Maminaw tagwali, morespeto tas mga nagwali, morespeto ug motahod tas to mga pangulo sa simbahan. So kinsa man ang inyong pastor mga kaigsunan, kinsa man ang nangulo diya kaninyo, irespeto gyud ninyo, klaro kaayo. No? Irespeto gyud mga kaigsunan. Ani lang ang prinsipyo nga klaro. Kung wala ka mauyon sa imong pastor, kung wala ka ganahin niya para dili mahimo nga makasala imong pastor, makasala pod ka, pananghid na lang ditso. No, sa inyong unahon na mga kaigsunan, kabantay mo na yun aning sitwasyon. Di gyud ka dinay nga dunay panahon wala ka mauyon sa imong pastor. Unsay mitabo nga wala ka mauyon og sugon ka, di na ka motahod, og tambagan ka, wala na, mulubag na. Tudluan ka, laktob ka istorya, bisang mag-unsag wali ng imong pastor nimo og wala na kay pagtahod, wala na kay respeto, pananghid na lang. Pangitag laing pastor nga imong tahuron o imong respetohon kay ngano man igsoon. Mausik na lang ang imong panahon nga naa diha pero wala kay maayong buot. Simple nga istorya, pananghid na lang pastor. Mubalhin ako lain nga pastor o lain nga simbahan.
Oh, mas malipay pa ba ako ana makisad sa akong kinabuhi, mas malipay pa ko kaysa naa kanako nga nagpabuyag ka sige. Di ba? So unsay kapuslanan nga naa ka na anang grupoha nga wala na ka mutahod, wala na ka musunod sa unsay pamalaod, unsay gusto sa Ginoo. So di ko ganahang masakitan ka, di ko ganahang makasala ko, di ko ganahang makasala ka. Basig ang atong panagbulag mo'y maghatag og kauswagan natong duha. So may pay magbulag ta sa grupo kaysa mag-ipon sa grupo unya wa ka mosunod. Alangan mag-ikaw may akong sundon, di ba? Alangan man mga kaigsunan be kinsa may atong sundon aning grupo ha. Halimbawa dunay sa kagrupo, kinsa may atong sundon? Ang pastor o ang kongregasyon? Kaya mao na magwari na lamang ta. So di ka mo sunod ay may pay magbulag. Di ba? Kaya nga naman, mahulog man kang makasala, mahulog mo kung makasala. Kaya nga no, palitan, sample. Suguon ta ni si Bradjilon. Sample ha. Bradjilon, ikaw mo'y Bible study dito. Ya si Bradjilon, gusto Bible study, gusto siya ana, pero naasay gamay kasuko, kalagot siya sa nagsugo niya. Susugo pa ni pastora ni. Nana ba? Nana. Ya, pag ato ni tando, kay wa man mo adto di. Konsulta na Bradjilon. Kumusta man Bible study? Wa na magtingog. Ano bang tawhan ko eh? Imbis gisugo Bible study, tuwa may laing giadto. Kaya nga naman, dili tungod ka, dili siya ganahang matog Bible study, tungod kay wa na siya ganay siyang pastor. Kaya naay mga buta nga wala niya higanahi, niya wa po siya musulti. So muna may tabo mga igsunan, para dili makasala imong pastor, para dili mo ka makasala, ane, formal o pananghid para marilis ka. O di ba? Tama no? Ganahan pa ko ana mga igsunan kay ngano. Lisod kayo na magkuyog ka, lisod kayo naa ka ng grupo ha, o niya, dili na ka totally nga musunod og mutuman, magbuot-buot na ka, pananghid na lang. Oh, pananghid na lamang, pastor. Kining. Mananghid na lamang ko, nga balhin kong lain. Sige, pastor. Sige, Brad. Sige, i-release ti ka. Lord, panalangin niya akong igsuon, nga mobalhin na. So, kita po nga, pastor, release na ta dito, oy. Yatong i-bless ya. Muna'y tama, i-bless na to. Di tayo, ikaw kay mobalhin ka. Wagi kay ayaw dito. Uy, ayaw, na di na mao. Kita nga pastor, mo relista kay ngano sa iyang pagbalhin og laing pastor diha sa patubuon sige no. Basig diri nato mapordoy sa dito sa Mooswag. Malipay ako makaigsunan dire og nay mananghid agge, perti pa na akong pakalipaya. Malipay ko oy, ngano man. Dili ingon nga gusto ko nga naa siya nako. Ang akong gusto mutubo siya og mutubo siya sa laing pastor, kana may akong gikalipay. Pero ang akong kasakitan ug adto dito igsuon ko ni samot na noon siya ka may samot na noon ka barumbado na kapit ng paita. Pero iksoon sultihan tikas din noon. Paminawan bisag asa pa po ka magpailalom kung ang imong kinaiya di gyo ka magpa-correction, maura gihapon ka. Bisag kinsa pay pastor nimo kung ang imong kinaiya maura gihapon, maura gihapon gyo ka. Kung naa kay kinaiya nga dili masinulundon, kung naa kay kinaiya nga masinupakon, bisag kinsa pay pastor nimo di gihapon ka. So mga kaigsunan ani lang ang buhaton pag adunay nakita nga mula na mo sunod nagisugo nimo wala na mo tahod ani lang sige Brad naaba kay kalain ako naaba kay boss una kita nga pastor man itong himon Brad kung ako ba naay mga kung ako nakabuhat ko na ako na himo nimo nga wako kabantay pasayloan na lamang gyud ko ana atong himon mahitag pasaylo igsoon paubos lamang kita. Brad, pasaylo lamang gyud ko nga ako nakasala ko nimo basig na ako'y nahimo na sulti or mga lihukan nga wa ka makoyon pasaylo ako. Paubos ta makaigsoon. Walay kapuslanan magsige tag pamastor unya dita katiguan paubos ta. Ya sunod nga istorya. Brad, kung nakita nimo nga murag dili na ka-effective nako or dili na ko effective sa imuhang side, i-release ta ka. Asa man ganahan ka nga mobalhin kay i-release ta ka. Iampuan ta ka. Tinuod magis ako, i-pray ka. Nga sa imuhang journey, new pastor, new friends. I-release ta ka.
Nya, o magkita ta daw sama nga walay nausab. Nya, imbitaron ko nimo og asa ng inyong asa ninyong bulaton, imbitaron puti ka, o di ba? Wala problema. Kay sabi sige tagkuyog na masinupakong kay kandako. So ana ra gyud mga kaigsunan, I have to release 100% with my heart. Kay kalipay nako ang imong pag-uswag dili nga namo koy proud kita nga daghang kitang kauban, daghang kitang kongregasyon, daghang kitang membro. Ay. Kay ngano igsoon nagpasabot mga nga wala kay membro jotay kag membro wa ka di ka kasunod sa Ginoo. It's not about the quantity. It's about mga kaigsunan, you obey God. Si kagkuyog na imong pastor, unya wa na kamay mo, di na kamutahod, wa na kay respeto. Pananghid oy. Oh, pananghid. Pastor, mobiya na gyud ko. Moadto na ko didto kay ganahan ko kay butan kay sila. Kay bisag na ra ko'y sala uyunan ra ko. Ah, sige lakaw. Kamaayo man ana. Diri man gud pastor, sige man tang hibuyagan. Muna say mga kaigsunan, di gyud ikadinay sa akong kinabuhi nga dili gyud tanan mauyon. Muna ako istambag ninyo mga kaigsunan, sutaan ninyo pag-ayo usa ka mo involved sa story. Ayaw gyud mo dito dapig sa A or B. Agi mo tunga tambagi unsay tama. Munang do not react without the complete information of that issue. Kay mahimo niya kang side A, side B niya, wa ka kabalo kisay tama. Nya pagdating ang imong gilabanan, ang dako kayong mali. Then hita mo naulawan na noong ka. Tambagi lang. Kung unsay problema, duula ang imong gikahiobsan og pakig-istoryahe siya. Situla na ninyong duha ayaw sa social media kay si Mita di na mohusay ninyo. So nakuha mga kaigsunan. So dapat maghatag tag freedom sa tao. Kay ngano? Maghatag kita kay ngano mga kaigsunan. Ang simbahan dili private. So dapat kabalota mo handle ani mga kaigsunan, ani lang kasimple. Kung wala na ipagtahod, wala na ipagrespeto igsoon, ani lang kasimple, mananghid lang. Pananghid lang kay i-release lang. Kung di na mo sunod, kung di na mo tahod sa pamaagi, wala na daghang istorya. Kung ayaw mong sumunod, pananghid na lang, formal na lang o pananghid. And then i-release ta ka. Kaysa makasala ka, makasala ko, makasala tang duha, maglumpong ta sa impyerno. Pero sa atong panagbulag, naatay maayong relasyon, mutubo ka, mutubo ko, perteng nindo ta mga kaigsunan. Wala mga kaigsunan, ayaw na pagtaas pakig uban sa imong nga pastor nga kung wala na ka kay ngano sultian te kasyon ikaw ang alakansi. Kung nakigkuyog or nakiguban ka, by respect na lamang, wala na tinuod nga gugma. Ani ako isulti tambag na connection. Pananghid na lang 'yon. Kay magsunod ka, gasunod pero pungot, gasunod pero dalang kalagot. Pananghid na lang mga kaigsunan, no? Klaro na lang. Manang ayaw na lang yun pag padayon kung wala kay maayo, wala kay total submission. Kabalo mo sa usa sa mga pastor nga nagwali ningon siya. Ang tao nga walay total submission sa iyahang pastor, pirmi nang gahuna-huna og bate. Og pirmi nang nangita og bate. Tinuod sa halos tanan nimong istorya, tanan nimong i-advise unsa iyang hunahuna bati. Dili na mo ingon kanindot sa kong pastor, gitambagan ko, gitudluan ko. Ang hunahuna ana gikasab-an, ang hunahuna ana negative na. Every time you made a decision or instruction or advices, ang hunahuna ana usara bati. Gidaot, gipasakitan siya. Muna mga kaigsunan ang halom nato nga pagtuon. Munang sa kong kinabuhi dili nako pwede igsuon. Kay pabali ang prinsipyo sa Dios.
may paibalion ang prinsipyo siyawa nung kang prinsipyo sa Dios. So diha mga kaigsunan, dapat dili ka emosyonal, ha? Dili ka emosyonal. Muna ako sa akong kinabay pag naay mga problema, I will not talk to you if naapa ko sa kalain sa ako ang dughan. Normal na nga. Medyo napakay gibati nga dili may ganon. You cannot handle well if ang imong sulod mahimo man kang ma-emotional ana, labi na maghusay ka. Ya. So dapat smile lang, kalma lang, relax lang. Nga walay halo nga emosyon ang imong mga desisyon. Klaro gyud base sa istorya. Ana mga kaigsunan. Sa taas nga panahon mga kaigsunan sa paghandle na kog mga simbahan, mga dagko, mga gagmay sa syudad o sa bukid, ang Diyos gahatag og kaalam o kibalo sa mga tao nga akong gikauban kaniadto, mga professional, mga educated, mga sama lang nato nga dili kayo kwartahan, na dunay mga kwartahan, mga isog, mga dili isog, mga bisyoso, mga walay bisyo, manghagit og sumbagay. Experience ko magigsunan gihagit og sumbagay. Ngalan mo man Mo na magigsunan, grabe Ginoon. Kasulay na mo diha nga nagwali mo gihagit mo og sumbagay. aruhay. Piting isuga magigsunan kining lamisa gyud ba? Kining lamisa gawali ko. Ya. Gitampok bitag tong lamisa mga plastic bitaw. Gitampok bitaw mo gusto niya. Daan-daan naman god. Nabuslot? Yes, nga tubangan. Grabe Ginoon nga kahimtang unya gihagit kog debate og hubog. Insya. Niapoy ako pastor. Nya pinaisog ba? Pinaisog. Nya layo kay topic. Kung makigsumbagay ni ron kuyaw ni. O pabiling kalmado. Pero nagbantay. O gasag kamot padulong. Masig manumbag toon. Kung malakansi sa naman kayo sahay mga kaigsunan, kung malakansi sa debate aw aris karate. Tanawa ng prinsipyo ha. Marang salamat kayo mga kaigsunan. Itagaan tag kasing-kasing nga kalma lang ba. So marang ayaw pakikistorya o ayaw pag engage og ini nga mga bulhaton kung dili ka relax, kung dili kalmado ang imuhang kasing-kasing, ang imong una pagbati kay nga naman kuyaw kay na mga kaigsunan, ma-emotional ka, bantayan ang imong emosyon ha, kanang self-control mo, magbasa ba na mga kaigsunan, so dapat ma-maintain na nato. So sabi biya, kabantay mo sa mga nakasala ka na bilanggo. Pagutan nganong nabuhat man to nimo do? Ipanglimutan ko. Tanawa ra ha? Ipanglimutan ko. Nung nawala ko sa kaugalingon, may pagkamahaya ginakong nabuhat na ko. Nakapatay na. Nakuha niyo mga kaigsunan? Wala nakapatay na. Munang sometimes, kabantay mo, makachat mo, dili mao, emosyon na, unod na, garbo na, makareply mo niya, makasulti mong sakit, makabuhi mong sakit, emosyon na, kabantay ka ba? Inig kahuwasan ni mo. Kabantay mo sa taong palahubog, perteng isuga. Maninggit pagbuno, niya bisik tayo hupon lang ganin, balintong na. Nga naman, dili na siya. Munang ikaw nga Kristuhanon karon. Palitan na akas may kondisyon. Ay, kung ina, musulti kag bati sa tao nga walay nahimo ni mo. So muna mga kaigsunan nga ikontrol imong emosyon, imong unod, imuhang garbo. Usan ning garbo? Madahan patamag-tambag ka na kung bata ra man kakain ako. Garbo na. O lahir ra man kakaayo nako. Garbo na. Unod igsuon ko. Lami na gyud kayong isumbag. Anay unod? Lami na gyud kayong ibalos. Lami. Kung ipasakitan ka, mo pasakit mo ka. Di gyud ka katulog. Mo na mga kaigsunan. Perti ginatong unod. Muna perting mo atake mga isga, bantay mo kay di ba? Siguro ka experience gyud mo ana nga kahimtanga. Ako ka experience ka na mga kaigsunan. Pero ni ana ang sekreto. Ayaw paghimog desisyon kung naa ka ni aning tulo. Kung ang imong unod ning gimok, ang imong garbo ning gimok, ang imong unod ning gimok. Sigurado yung mali na. Sigurado gyud nga
magmahay ka na. Naitaw nga ning patay tungod siyang unod, tungod siyang garbo, tungod sa iyang gibati. Pagkahuman niya, perti na niyang hila kay perting pagkamay nganong nahimo manggunto na ako, oy pasaylo ako. Pahilak-hilak na mo ana din, pasaylo ako pastor, sao man gyud nadala ko sa akong unod, may tag na bukog na gud unta na. Pastor pasaylo agyud ko, pahilak-hilak pa paluhod-luhod pa. Wa na. O nag-ingon, ang bagyo igsoon nawala, pero wa gyud nawala ang mga balay nga nabalintong. Wa gyud na uli. Ning hunong ang bagyo, pero ang balay balintong. Munang ayaw mo paghimo, ayaw mo pakontrol sa unod, sa inyohang emosyon. Kay ngano, pagkawala sa imong emosyon, garbo, unod, pagkawala, ang damage na ara. Ang damage na ara ay kung ina nga pagkawala sa bagyo nga nangatumba ang mga kahoy, mga balay, nga ukab ning atop, mga mais na nga tumba, pagwala sa bagyo nimbangon pod ang mga mais. Munang sa imong gibuhat karon, sa imong isig ka tawo, nahumana ang istorya kay nalato ka na, ayaw kalimot nga ang imong gibuhat na ara. Og magpaabot ka ana og anos ana kay naagyo kay paabuton. Tinuod na mga kaigsunan ha. Munang mutambag yung kuninyo kay di ko ganang maalaot mo. Munang ayaw gud mo paghimo kasalanan, pagpasakit, pagdaot sa inyong isig ka tao kay ngano panilngon ka ana ugma. Natuo kag way utang ron. Sa imong gihimo ay kung inang wa kay nautangan. Nya kay maabot man ang panahon sa singil. Pag abot sa panahon sa singil, may lang panahon sa singil nga nakay kabayad. Munang pagpaabot sa singil mga kaigsunan. Kay murabi ka nagnangutang kung mapasakit kag tao, kung mo pahiubos kag tao, musulti kag bati sa tao, wa kay respeto sa tao, murabi ka nagnangutang, maabot ang panahon ngayon mo nang bayaran. Di ba? Maabot ang panahon imo nang bayaran. O niya karon maabot ang panahon inigsingil. Di dagoy tani magdagandagan, di dagoy tani magtago-tago, di dagoy tani magdoko-doko na lang, inigpaningil na. Di dagoy tani matingi mga kaigsunan, inigabot na sa sinil nganay. Muna mga kaigsunan, tambagan tamudaan. Ayaw mong pangutang ug dili maayo. May pay mo hatag mo kay wala na kay silingon, wa nay maningil nimo. Diba na pa istorya, may pay mangayo nung kang mangutang. Kay mangutang naaman tay lauman nga mubayad. Pero manghatag ta, wa naman tay lauman nga matay balayron. Dawa ba? May buntag na Inday Riami Amante, kumusta naman ka day? Kumusta ang pag-eskwela? Padayon ka day ha? Akong lauman day Ria nga mupatong kag stage. May mo kang professional na someday. Kakuyaw god anang makigsumbagay nga pastor, wala pa ko kaagi ana ang debate nuan. Debate kog hubog ako pa jud kauban sa trabaho. Unya manudlo pag karate. So inana gyud mga kaigsunan, normal na na yun na mga kaigsunan, no? Di man di ka pwede makapili sa unsa man nga problema kalisod. Munang karon igsuon ayaw pangutang og relasyon. Ayaw pangguba og relasyon. Karon ang imong himuon. Ang mga basura nga mga pulong o dili maayo ayaw ipakalat. Ang ipakalat ang maayong balita. Ang trabaho sa Kristohanon mo pakalat og maayong balita, dili mo pakalat og nautang balita. Ang trabaho sa tinuod nga Kristohanon magpakalat sa unsay nindot nga gibalita ni Jesus. Ang tinuod nga Kristohanon igsuon ko, dili mo tagad og dili mga maayong istorya og mga balita. Munang kamo diha mga kaigsuon kung mga naglantaw, susihan niyo sa social media kay daghang nadungog nga Kristohanon pero ang mga post sa Facebook dili makapanalangin nan unsa imong hunahuna aning istoryahan. Kristohanon pa ba ni?
Oh? Manang inyong mabasa na akong Facebook, kanang akong note o kanang sa ako ang mga kaigsunan. Wa mo'y laing mabasa. Dili pang daot, dili pang discourage, kundi paggiya kaninyo aron mo mahimo nga ligon diya sa Ginoo, nga maghinamtong ta mga kaigsunan, dili ta magbinata sa pagsunod o pag-alaga diya sa Ginoo. Kay ngano man mga kaigsunan, lisod kayo nga gulang na ta unya magbinata pa. Alas 10:50 mga kaigsunan, salamat sa Dios iyang kayo gugma diri kanato nga gitagaan kita kay gayunan sa pagtudlo sa matag usa. Be wise. So ang ibuhaton mga kaigsunan nga i-love ra gid nato ang matag usa. Ako ipadungog niyo mga kaigsunan, ako lang tanan na i-check. Dapat sa itong kinabuhi mga kaigsunan diha sa Lucas 6 mga pinangga. Paminawan niya Lucas 6. Palihog ko Brother Jilon, active pa ka diha. Palihog ko butang diha sa kuan, palihog ko butang sa comment section. Lucas 6 22 abot sa 25. Dahil Lucas 22 26 abot na siya sa 30. Ato makita diha unsa kana abot na sa last nga verse. Lucas 6:22 25 na 22 abot sa 25. Lagog butang Brother Jilon. Dapat makatunan tani mga kaigsunan nga mao nga kahimtang da sa Bible nga gisulti sa Dios, no? Kay ngano, og di ko nato ni makatunan dili ta ni kinabuhi. Sayang ang atong pag-alagad sa Ginoo. Lucas 6 mga kaigsunan, no? 22 ta magsugod. Muna mga kaigsunan, kitang mga Kristohanon, tinuod nga mga Kristohanon, kanunay mag-post sa Facebook og makapanalangin, makadasig, makaligon, kinigikan sa pulong sa Ginoo. Apan kung nanay emosyon mga kaigsunan, just ignore it. Ako mo advise kaninyo, pag adunay mga post sa inyo nga mga friends sa Facebook, o niya, tan-aw nimo dili makapanalangin or made by emotion, made by flesh, made by pride, just ignore it. Kung nag-ingon, sa ko lang, may pa ito na i-block mga kaigsunan. Kaya nga masigi ka kakitaan na matandog ng imong emosyon. Mura po kag madala. Tinood ba na mga kaigsunan, ha? Sana pag-open sa imong Facebook mo na, pag-open mo, dito nag mo na yung gawas. Dili makapanalangin. Mura na noong kag mag-wonder. May pa mo na i-block mga kaigsunan. Nga naman, trabaho mo na siyawa. Trabaho na siyawa mga kaigsunan, dili nang gapos mo yawa, kundi kanang gipos mo na trabaho siyawa. Buhat na siyawa, so dapat mga kaigsunan i-avoid na. Likay ang mag-post og dili maayo. Likay mga kaigsunan, ayaw nag-i-entertain. Kay makadaot yun na mga kaigsunan. Ha? Kaya imong patinta lang mga kaigsunan. So, usagi na. Atong tanan mga kaigsunan, Lucas 6:22. Pero niya kong butang Brother Jilon, kung active pa, kung di ka busy ha. Kana kung dili ka busy. Nag-ingon siya mga kaigsunan. Ato sa ning i-check ha, kay basig nga mulapaw ni ron.
Lucas 6:22. Bulahan kamo kon ang mga tao magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kon sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Di ka dinay mga kaigsunan. Imbis na ngalagad na ka sa Ginoo, nadautan na hinuong ka. Imbis nagwali na noong ka, nadautan na hinuong ka. Imbis nagtudlo na ka, nagkorek ka, nagbadlong ka, nagsaway ka, nadautan na noong ka. Normal na na. Bantay ka, Brazilon, sa panahon nga magtudlo kanila, kabalo ka, sabtang imo silang tambagan nga ayaw pag-inom, kisay dautan, di ba ikaw? Nan ug wala kay insaktong kaalam mo kay baluan ang magkaigsunan sa taong imong tambagan, tudluan, giyahan, ikaw mo'y dautan. O sa ingon sa Bible, bulahan kamo kon ang mga tao magdumot. O magdumot ha? Magsalikway, magbugal-bugal. Bugal-bugalan imbis ikaw magwali. Sa una nga palahubog pa ka, palainom pa ka, wagi magbugal-bugal nimo, respetado kisla nimo. Sa panahon nga gadala na kag Biblia, gahisgot na kaspulong, sige no, bugal-bugalan na ka. Nan kung kulang-kulang ka nga pagka-pastor mga kaigsunan, makapanumbag ganing bata. Ano makapanumbag ka man gyud mga kaigsunan. Wala gyud problema. Pastor ka, di ka himasag Biblia, kulang-kulang kas kaala mga kaigsunan, ma-emosyonal lagi ka. Tinuod ba na kanang emosyon og di kini mo na makontrol, apakadako gyud problema. Di ka katigong mo handle, manang kaigsunan ha. Tambag. Kung di pa gani ka kahandol sa imong kaugalingon, sa imong emosyon, ayaw lang sa paghandol og lain kay ngano delikado kay na. Di pa gani ka kahandol ang imong kaugalingon, di pa ka kabarog ganig unsay prinsipyo nga dapat mo i-impose, mo i-implement na. Pundo lang sa kidaghan pa kang dapat tulunan. Una mga kaigsunan, kabantay na mo. Nagtawag og Ginoo pero wa ka handle sa kaugalingon emosyon. Unsaon niya paghandle sa emosyon sa ubang tao? Unsay gisulti mga kaigsunan ha? Aray lang ko basahon dire kay magsige magdagandagan. Salamat kay Bagilon ha. Salamat yo kay abot lang pod sa kwan. Kung makaya nimo 26. Abot maasa ni siya kutob ha. Taasa man? Abot man daynig. Abot man dayni og 49. Taasa mga kaigsunan lang. Subaw mo na ako mga igsunan perti pong atake ha. Sige lang ha, pasensya na gid kay ha kay pasensya na gid ba da mga kaigsunan kay ako lagi ning kipaningkamutan nga maka-live ko para makatag kanyang ideya mga kaigsunan kay akong impose na kanyo biblical gyud no. Dara. Ako sang kuno dira ata magsugod sa 20 sa to 22. Bulahan kamo kon ang mga tawo magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Nanis Mateo sa mga kaigsunan nga mawad-an kag kinabuhi tungod sa pagsunod sa Ginoo, okay ra gihapon. Dahil gisulti ang Biblia, paglipay kamo kung mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Kabantay mo mga propeta na to sa una gidaot, gisakit, gipatay. So igsuon ko kung atong mabasa Lucas kadali lang ha kung pangitaon mga kaigsunan nakoy pangitaon dire para makasabutan ni ani mga kaigsunan akong pangitaon na
asa naman to nato ko gi-save diri mga kaigsunan. Nakalimot ko mga pinangga ha. Nag-ingon to dito mga kaigsunan nga gitawag kita sa Dios aron mag-antos kay nag-antos man gani siya. No? So nakalimot ko asa to murag sa unang Pedro ba to mga kaigsunan na nakalimot ko. Ako tong gi-save dire nawala man. Kisay nakainom daw nga verse mga kaigsunan. Now kasama gyud na mga kaigsunan sa atong kinabuhi mga pag-antos. Kung dili nimo sa gubangon ni mga pag-antos mga kaigsunan, dili mo madawat ang tinuod nga kalipay diha sa mga panalangin. Ha? So dili mo madawat ang tinuod nga kalipay diha sa mga panalangin kung dili ka dili mo ni ma-overcome mga kaigsunan. So atong makita nga nagaingon mga kaigsunan, bulahan kamo. No? Paglipay kamo kon mahitabo kini og pagsayaw sa kasadya kay dako ang gante nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato. Kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon. Kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon na nga tawa. Kay kamo unya magbangutan og maghilak. Palihog kog butang Brother Jilon sa context. No? So kung nangatawa ta tungod sa kasadya dias Ginoo okay, pero nagkatawa ta pero naatay giabusaran. Naglipay ta tungod kinaatay natay napasakitan. Sa maabot panahon, delikado. May tisay mga kaigsunan, alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulang nga ngadto sa mga mini nga propeta. Ganahan tag daigon mga kaigsunan. So walay dapat nga angayan nga daigon si Jesus laman. Apan 27 apan sultihan ko kamo na namati kanako higugmaa dara kasula man isipon mga kaigsoon ano sinsya ni kayo ha. Amina mga kaigsoon Lucas 6:22 apan sultihan ko kamo nga namati kanako higugmaa ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Buhata ang maayos mga nagdumot na tanawa ra ning gitudlo ni Jesus. Buhat ra gyapon maayo ayog balose. Na karon mga kaigsunan. Ang pinakasakit ang mangunay nimo kanang imong kauban sa Ginoo. Pero dapat karon di na ka masakitan. Dapat karon madismaya na lang ka. Madismaya dili sa ingon nga kuan ha. Madismaya na lang ka. Managingon madala ra og laing tao. Pero kung duol na simong pamilya, murag bugat-bugat na mga kaigsunan. Munang kinahanglang andam ka kanunay kay wa ta masayod ini moment maabot gyud kana. Panalangini ang mutunglo kaninyo og pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Hello, kaya? Mo dini kinabuhi Kristohano na sang lisura madeni. Muna kong itudlo kaniya itong garbo, kanitong emosyon, kanitong unod. Pagbaunay maghari, ana, isumbagan gyud. Imbes mingon Lord, panalangini katong nag-BBI ka nako. Mingon Lord, katong nag-BBI nako, may tag mahulog tus lubi. Dili mayo. Lord, katong nag-BBI ka nako, panalangini ito. Ha? Nilastang lisura ang buhatan ni Pastor Oy.
Yapay lain ha. 29, local size 29. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay mo ilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Ana to ana. Abante gyud. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kini bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kun mauray buhatan ninyo og maayo kadtong nagbuhat kaninyo og maayo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. Ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituhuan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin bisan gani ang mga makasala nagpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaahin ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila nga walay pagpaabot nga bayran kay nag-ingon. Gisaingon niya na dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag mamanluyon kamo sama nga manluyon ang inyong amahan. Klaro ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan, live like Jesus ang katapusan. Nagisulti mga kaigsunan. O kung sa ang amahan, maluluyon siya, magmaluluyon sab kita. Atong nabasag na dungog. Klaro na kayo mga kaigsunan. Salamat Brother Gilon sa pagkuhan. Salamat ni Lynn Mire. Salamat sa naglantad sa Dumagiti. Salamat kayo. No? Si Sister Lorna. Mayong buntag Sister Lorna watching from Samal Island, Davao. Salamat sa inyong pag-participate and it's time for me to say bye-bye mga kaigsunan. Oras na nga diin manamilit ko ninyo kay alas 11 na mga kaigsunan. Salamat kay ninyong tanan gadlas mga pinangga. Kato kung gitudlo nyo sunda to mga kaigsunan kay sigurado to epektibo to sa inyong kinabuhi. Look for the subject. Dili pwedeng emosyon. Dili pwede mo na yung mga kaigsunan sa intro pa lang sa istorya. Pag wa na, galagot na, nasuko na, wa na. Pinaisog na mga kaigsunan, dili na kalmado. Wa na yun mga kaigsunan. So kung dili na ka kalmado, kung emosyonal na ka, nagpamatuod nga sad-an na ka. Oh, kanang guilty na mga kaigsunan, no? Jadi nakaharong. Mo na pag di na gani nakaharong nimo mga kaigsunan, nagpasabot na naanay sa lang nahimo. Oh, yan kabalo ka asa na ibanat adto na sa Facebook. Pero magkita mga kaigsunan, mo na siya may tabo that is why ayaw gyud mo paghimo ana kay mga Kristohanon ta. Love, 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 love. So, na inyo nakita, tambagin niyo mga kaigsunan, tambagin niyo nga pakikistoryahe. Ana may pinakanindot king ano. Kung sige yun sa Bible, pag tinambagay. So, ayaw mo pag-react any reaction, just give an advice. Advice ninyo dito. So, ayaw ninyo og sabay, ayaw na nagpangutan kay nga ano, di gina mahitabo mo tubag. Tambagi dito. Unsay dapat nga buhaton. Sabtan mga kaigsunan, kung makakita mo mga isyu guban pa, tambagi dito. Duola, pakikistoryahe kana kamo mo paghusay, ayaw may giapil-apil kay wa may problema. Oh. So ana ra mga kaigsunan ang klaro o gusto nga mga pamaagi. Yan na pagilain pahinumdom. So kung dili na kamo tahod mo respeto sa imong pastor, wala na kay pag-ila, wala na kay submission, kanunay na kang gahuna-huna nga og bati ngadto kaniya, ani na lang pananghid na lang igsoon ko.
Kung di nimo kaya nga sundon ang iyahang nga pamalaod, ang iyahang gipaabot ya kanimo kay matag simbahan, we have to respect, no? Matag simbahan mga kaigsunan, ayaw i-compare ang matag simbahan kay na sa matag simbahan aduna nay kaugalingon nga pamaagi. Okay? Aduna nay kaugalingon nga pamaagi ang matag simbahan. Kana nga pastor kay gibutang diha, nakabalo na og unsay ang ayan nga batong kabalo na og unsaon pagpalamo. Nan ikaw, unsaon ni mo igsuon? Muhimo ka na nga dagko nga mga plano o nya wa pagani kay record nga nakahimo ka sa mga dagko gyud kaayo. So, ang pastor nakabalo gyud. So, kung di mo kaya nga mo submitar sa imong pastor, di mo kaya mutahod, pananghid na lang. Salamat mga kaigsunan, hopefully nakakat-on kita, no? Sa kuan ba nga lesson mga kaigsunan sa church management? O saan mga kaigsunan kay ngano? Maglisod ka pag abanti sa unahan kay ngano. Pag aduna i-implement ang pastors nimo, mahimong stagnant ang buluhaton kay ngano na may magsupak-supak, na may magsigig magulbol. So, para wala na yung magbagulbol, pananghid na lang formal diha, pastor, mupahawa na ko. Oh. Mupahawa na ko, pastor. Wala mga kaigsunan. Ano ka simple ba? Sige, i-release ka. Nindot kani kay salamat atong pakpakan. Ano ra ka simple kaysa mahimo ka diha mga kaigsunan nga supakiro. Mahimong bugat amplo sa ministry. Dili lang ako ito mga kaigsunan, maadto ta sa itong closing prayer kay lain na po nga programa nga itong patalingugan. Pagaymo kita sa mga pagampo, amahana mo nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord sa mga pulong, sa mga advices nga magipaabot diri kanamo. Salamat Lord nga wa ka nagkulang, kanunay ka nga nagbuhat og maayo alang kanamo. Lord, ang mga pulong amo na dunggan na batian masulod ka to sa among kasing-kasing amo katong i-apply Ginoo aron dili kami mahimong masayang ang among pag-alaga diha kanimo. Lord, salamat kaayo. Ang imong pulong walay katapusan, ang butang matapos pero imong mga saad sa among kinabuhi dili gayon. Lord, i-bless ang mga naisakit, ang nay mga balatian nga mahimo nga maayo na Ginoo. Ang tanan Ginoo nga may giantos karon nga kabugat sa kinabuhi. Mga pagdumot kalagot kay ubos kapungot nga mawala na kini Father God. Nga ang ilang dad-on Ginoo kanunay nga identity is ang imong pagkamayo, ang imong pagkagamanan. Salamat Lord sa tanan imong nga gibuhat og gihimo diri sa among kinabuhi. Salamat kay Lord sa walay hunong walay undang amo kang pahimutan, amo kang simbahon. Salamat Lord kining tanan akong giampo pinagi si mga anak nga mga Kristong luwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Salamat mga kaigsunan, dalaygon ang Dios sa tanang nga higayon sa tanang nga oras dinhi lang kukutob. God bless kanatong tanan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-ingon kaniya sa katapusan nga sa tanang plano ug sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede kanatong sipyaton apan alengig sipyata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manlulos. Salamat. May buntag kanatong tanan. Kalab sa sol. Bye-bye.